Pag-ampo alang sa mga biktima sa bagyong Odette. O Diyos nga mong giluyon, ikaw ang hari sa langit ug yuta. Nagasampit kami kanimo alang sa kaluwasan ug tabang nga gikinahanglan sa among mga igsuon nga nahiagom sa kabangis sa bagyong Odette. Amahan ng hinaot ako nga imong tanghikapon na makasing-kasing sa mga lideres o mga mamumuno namo aron sa pagbuhat sa ilang mga obligasyon ngadto sa ilang opisyo. Ang pagtabang ngadto sa ilang mga ginsakupan, ilabi na karong panahon na. Nang hinaot ako nga unta maabagan ang tanang naglisod, ilabi na kadtong nawad-an ug mga panimalay ug mahal sa kinabuhi. Ginoo, nang hinaot ako nga unta, makabarog na sila gikan sa pagkahugno ug sa tumang kalisod. Hatagi sila og igong proteksyon gikan sa mga daotang tumong, disgrasya ug mga sakit. Hatagi usab sila sa ilang mga panginahanglan sama sa pagkaon, tubig ug sapot. Dakip na ang mga medisina aron matambalan sila. Ilikay sila amangan sa mga mapahimuslanon. Hatagi sila og mga mamumuno nga ligdong ug tinuod. Ako sab gilakip sa pag-ampo ang ubang mga nasod nga nagtagubang pud karon sa mga bagyo sa ilang lugar. Luwas sa Ginoo ang akong mga igsuon. Luwas sa silang tanan. Ipalayo sila sa disgrasya. Ipalayo sila, Ginoo, sa kamatayon. Aw asa sila Ginoo sa ilang kalisod karon. Aw asa sa pagkalunod. Aw asa sa mga kalisod nga nahiaguman tungod sa pagkahapla sa ilang mga panimalay. Tabang sila amahan. Unta matagan mo sila og pansilong. Makabarog usab sila sa di dugay panahon. Abagi ug luwas sa sila niining tungora. Amen.